Tara, nagkuhan may washing diri kay mo error ko no. Duda na ko ani sensor ni. Sayang water level. Dugay man. Niagas na siya ang tubig atong huwaton mo error mo ko ni. H12. Sa una H12 to niya karon U12 man. Ang iyahang sensor gyapon ani. Sa una sensor gyapon to pero ang H12 pero dito sa iyahang sensor sa pikas na may sensor sa kuan diri water level tanaw na to ang sa resulta na kay mo error man waton sa nato kadit murag hugaw sa ganang filter ang iyahang diris tubig niya kay hinay man ang agas kuyog di mini April boy oh na pakahoy-kahoy April boy na amin diri siya mo ni U12 nya gipalitan ni mo sensor kay aron kuan sa Shopee taod mo kay sideline ni rong udto nani udto mi din baon lang mi kay aron maka amo ni mo kuan kani mo guba diri ang sensor darang palit mig bag-o sa Shopee amo ni ilisan nya ato ning putson kuno ingon si sir kay murag guba sa ni sa una karon guba sad to ang itaod tangtanga ki mao ni siya ang sok ano to bag-o mao ni ang bag-o ito ning ilisan amo ning giputos og plastic aron dili siya madaot amo na itaod okay na ito na itaod balik kani siya sensor gyapon ni siya pero ay nandan ani H12 tangtang na ito ulit dara ang tangtang yang kuan sensor gyapon ni siya pero kadaghanan ni H12 ang guba og mo ni siya magguba H12 kato siyang sensor U12 error ato lang i-double check aron kuan gini mausa lag kuan ba pagman ito soyag laba ako lang gitrapuhan gamay ato na siyang iuli kay may problema amo nang na siradan ato ning iuli kay tong testingan amo nang na tabunan og balik ato ning itaod ang iyang tubig itong panid-an og mo kuan ba okay na ba siya balik tanig plug o ng tubig power ta itong huwaton sige sa agas pero naa na may pundo daan tubig nasa tagitistiran diri battery charger ko sa battery nya ni input man na yung 220 input siya ni ini yung 12 230 volt pero di siya ka power diri og iyon ato nang na plug diri pero ang switch wagit siga yang suga ato na nindalhon pa uli ron kaya dito ron na to tanawang sa balay siya dito na ayohon maghuwat na lang ni dress washing o kanus ani mo error okay so huwaton nga laba tanaw na to mo U12 pa ba ano mo error nilaba na
Kusog na yung tubig. Kaya ro magguba gyapon na. Bago na siya sensor. U12 ba na gani ha? Error. Og H12 error direta pikas. Ang U12 dire sensor gyapon. Okay na magi server. Sige. Arin may hapit na law na. Labhi lag suway nya. Patsate lang kung nara o kung sa kuan. Wa maragwa na may U12. Kusugan. Okay, mga adto na kay kalauna na. Dalhag no palihog king. Battery charger. Sagdi lang daw ya. Ikaw lay paong ha. Oh, sige, sige. Ari na mi kay basig alauna na. Sige, thank you. Ug maing udto.